Usa ka 13 anyos nga babay ang napalgang patay ug giingong gilugos sa pinyahan sa Pulumulok, South Cotabato. Duha ka suspect na sikop kung asa patay ang usan ini dihang nangilog kuno og pusil dihang nadakpan. Ani report. Lunes sa miaging semana, gikatahong missing ang 13 anyos nga babaeng si alias Jenny, graduating student sa elementary. Namaligya pa kuno kini og prutas sa ilang lugar sa Barangay Cannery sa Pulumulok, South Cotabato. Apan wala na kini nakauli. July 8 sa hapon, napalga na lang ang patayng lawas ni ini sa usa ka pinyahan sa lugar. Matud sa Pulumulok Municipal Police, ana-ana sa state of decomposition ang lawas sa bata ug giumod ang ulo ni ini sa yuta. Nakaubos na ang shorts ug underwear ni ini. Sa pagsuta sa medico legal sa Municipal Health Office sa Pulumulok, dunay mga bunog ang paa sa biktima ug posibleng gilugos kini. Busa, hustisya ang panawagan sa inahan sa bata. Gusto na akong hatagog hustisya akong anak kay kinabuhi lang di ko sa akong anak. Akong anak dako kay nagpangandoy sa iyang kinabuhi. Gusto pa na siya magdoktor, gusto pa siya maglaag-laag na asa mga lugar. Gusto pa siya maghimuan pa daw kunya balay, anak. So, di po to lang nila ang pangandoy sa akong anak. Kinaugmaan July 9, atol sa follow-up operation sa Pulumulok Municipal Police, nadakpan ang usa ka person of interest nga si Eduardo Abordo, 42 anyos atol sa bypass operation. Didto, gisaysay sa sospek nga ang nanglugos ug mipatay kuno sa bata, ang iyang kauban nga si Ronald Pacquiao Abakita. Dayong giatuan sa kapulisan ang gitudlong sospek ug nasikop kini sa otoridad. Apan dihang padulong na og police station sakay sa patrol car, ilugon unta kuno sa sospek ang pusil sa police escort. Apan napusilan kini sa laing police escort. Dead on arrival sa ospital ang sospek. Matud sa usa ka saksi, ulahing nakita ang bata nga kauban ang duha ka sospek una napalgam patay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.